Hala, awa bay. Naam di iro nga dako pastaw. Ay, Fred, siguro na nga iro. Mura. Sugan pa jud kayo kay pwede pa jud masakyan ang tao ang kumog ko. Nasa ko nakita ang ripo kayo. Sa man. Grabe si iro, grabe ang lawas yun. Mura bodybuilder rin, oh. Masulong yung lawas ba? Hindi ka maguro ko sa katao ba? Dapat duhaan tos tuloy, hindi kung usaray mo gunit eh. Ang maguro yun eh. Sa yung nakita ng hero, puro ram na ito eh. Ah, naabday ito nga dako pastaw. Bad ito yung nga masulong isang man. Umili ka na ilahang breed sa iro. Pero sunod ka na isda mo na ibuan. Lagi. Puro sa isda ro man na imong breed. Mao, kung dili mag-breed og swordfish, goldfish. Hero ako nakita no, dako pagisbas. Ha? Di na sa kumutuo anay. Iro, dako pasbas. Mas elepante to. Basta nga sa katong kuha na ng dugnaysor ba? Mulupad pa man gani. Kana. Gago! Medyo kumutuo anay. Kaya mulupad pa na. Magbayra na nag-NGS. Palita nga. Like iro, dako pa sa bas niya mulupad pag yun. Sa mga klaseng iro. Kana ding hero plano. Buang-buang mandaig ka.